Unya makita nila ang anak sa tawo nga magsingabot sa usa ka panganod nga puno sa gahom ug sa dakong himaya. Mayong adlaw mga higala, kini si Matt Labandero, usa ka seminarista sa Society of the Holy Family nga niya sa Predicon program sa Archdiocese of Cebu. Gidapit ko kamo niining pamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo nagpunting sa katapusan sa kalibutan ug ang anak sa tawo nga maghari ug magdala siya og gahom nga puno sa dakong himaya. Ang katapusan o limitasyon sa tanan lakip na ang kinabuhi sa tawo nga kining kalibutan nga atong gipuy-an o gipatungan lumalabay lamang. Makita nato sa tong ebanghelyo karon ang makalilisa nga mga butang nga mahitabo sa kalibutan sa nagsingabot nga pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Kini usa ka panawagan sa matag usa ka nato nga aduna unta kitay tinuod nga pagbasol ug paghinulsol sa atong mga sala ug magsugod unta kini sa pamalandong ug paghinumdom sa mga nahitabo sa atong panaw sa kinabuhi dinhi sa yuta ug kasamtangan sa atong mga sobrang pagbati ug pag-abusar sa kagawasan nga gihatag sa Dios dinhi kanato. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon nagtaho kanato nga kinahanglan kita nga magmata og andam kanunay pinaagi sa pagbag-o sa atong kinabuhi ug magkinabuhi kita sumala sa mga sugo o panig-ingnan sa atong Ginoong Hesus. Sa atong hunahuna mahimong makahadlok ang maong mga panghitabo apan kini mahimong usa ka kalipay, usa ka panghitabo sa kaluwasan alang sa tanan nga mga tawo nga tinuod nga matinud-anon ug nag-alagad sa atong Ginoo. Usahay sa atong kinabuhi sa panaw sa atong pagtuo, adunay panahon nga dili kita matinud-anon sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Pan ang Dios sa iyang dakong gugma ug kaluoy dinhi kanato nagmatinud-anon kaayo siya sa iyang mga saad ug ang iyang pulong. Dili gayud mausab alang ni adtong andam nga mutuman, moalagad ug muhalad sa ilang kaugalingon uban sa dakong pagpaubos.